Ang atong tun-an karon nga oras ang tawag sa pagsunod kang Hesus. Ingon sa uban, sayon ra daw mahimong tinun-an ni Ginoong Jesucristo or sayon ra mahimong magtotoo. Pero atong tan-awon ang balaang kasulatan kung unsay iyang ikasulti may tungod sa pagsunod kang Jesucristo. Sa Marcos 8:34 nagkanayon, unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-anon niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. So adunay tulo ka butang nga atong makatunan diri. Una, kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Walay si bisan kinsa nga dili niya kalimtan ang iyang kaugalingon nga mahimong tinun-an ni Ginoong Jesucristo. So dinhi makita nimo ang tawag ni Ginoong Jesucristo nga kinahanglan ang tibuok nimong commitment ngadto kaniya. Kinahanglan isalikway nimo ang imong kaugalingon. Dili nimo siya palabihon. Dili nimo siya unahon kundi si Ginoong Jesucristo lamang. Ikaduha, pas-ano niya ang iyang cross. So kining cross nga ginaisgutan ni Ginoong Jesucristo diri, gapasabot ni sa pag-antos, gapasabot ni nga willing ka moantos ug mosunod ngadto kaniya. Willing ka magpakamatay kung mahimo para kang Ginoong Jesucristo. Wala kay hunahuna nga mo back out sa imong kaugalingon, kundi andam ka moantos alang kaniya. Ikatulo, kining pulong mosunod siya kanako. Ang buot pasabot sa mosunod siya kanako, gapasabot na sa permanente nga pagsunod kay Ginoong Jesucristo. Dili lang siya kausa, kundi sa tibuok nimong kinabuhi. Sa Mateo kapitulo 10, versikulo 38 nagkanayon, ang dili mo pas-an sa iyang cross ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an nako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an hinuon ini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon niini. Busa ikaw nga nagtan-aw karon, hunaw na pag-ayo kung tinuod ba ang imong pagsunod kay Ginoong Jesucristo.